Duha ka mga lalaki nga managbayaw patay human maigo sa Kilat. Nahitabo kini samtang sila nanginhas sa daplin sa dagat sa dakbayan sa Mandawi. Nabantayan sa city disaster nga kagahapong adlaw na sinati ang kusog nga pagbundak sa uwan. Adunay live report si Nico Sereno. Nico? Ses Bob og Lan managbilas kining duha ka biktima nga patay human maigo og liti sa kabaybayunan dapit sa may Mactan Channel kagahapon sa hapon. Nagtinabangay kining managsilingan nga naabtan namo kaganiha sa may barangay Mantuyong. Gipreparar nila ang dapit kundi hayaon ang mga namatay sa trahedya kagahapon. Ang duha ka mga biktima nanginhas sa may Pahara, barangay Umapad, dapit sa Mactan Bridge, dihang giingong naabtan sa uwan og kilat. Patay diha-diha sila si Ray Cuyam, 28 anyos, ug Erwin Hirasol, 30 anyos. Ang duha ka biktima magbilas ug kauban sa trabahoan sa usa ka food company sa Mandawi. Apan kay walay duty kaghapon, gingong giagni sila sa ubang kaubanan nga mangadto sa dagat ug manginhas. Ang asawa ni Erwin nga nagtrabaho niadto higayuna miasoy, wala siya nasayod nga nilakaw di ay ang iyang bana. Nakugang na lang siya nga nahibaw sa nahitabo. Nanganhiman niya mga kauban sa trabaho lagi, mga tumanginhas. Nanguyog sa sila. Muna to. Na ako nagdahom ako nga gadyuti sila. Doble kaguol ang gibati karon sa pamilya sa kamatayon sa mga biktima. Managsuon ang asawa sa nangamatay nga pulos dunay gibiling tag-usa ka anak. Sakit kayo, kalit lang kayo sila ni Bia. Wala dyan na lang. Wala mi nagkasuryahan na. Sana lang dato nagkasuryahan na. Matod sa Operations Chief sa Mandawi CDRRMO, nakasinati og bugat nga pag-uwan sa dakong bahin sa syudad kagahapon. Pahimangno sa mga opisyales, magmatngon kung mahitabo kini, labi na kay posible ang pagpangilat. Dili kita mo karig mga kuan, di mga ligog dagat, kay mga open space, bisan turog, layo rang kilat. Once nga maigo na sa tubig, ang kurente ana, kuang yapon, kuyaw gid. Sige ginato nagi apay mangno, mamudang ko nagayna, itong na kayo ng kalangitan. So, take some precautionary measures yun. At ang imong munang buhaton ana, mangita yung kag-shelter, pasilong yung ka. Kung kahinumduman di palang dugay dito sab sa lungsod sa Liloan ni atong Mayo 30, dunay duha sab ka mga tawo nga patay human maigo og kilat sa barangay poblasyon. Kini ang pahimangno sa mga otoridad, magmatngon magbantay gyud kung makasinati na og bugat nga uwan og pagpanugdog og pagpangilat. Bob, Dahil salamat Nico Sereno sa imong live report.